Mo? Okay. Sa di pa nako sugdan kini akong hamubo ra gyud kaayo nga wali. Ganahan mo mubo nga wali, no? Ganahan mo, no? Sa di pa nako sugdan ni akong mubo ra kaayo nga wali. Palihog, lingiya sa inyong mga tapad, be? Lingiya yung mga tapad niya, pahiyumi dayon. Pahiyumi, sige. Okay? O niya, palihog kog ingon. Sultihin ang inyong tapad, ingna. Ang pinakapobre, dili kadtong way kwarta, kundili kadtong way Ginoo. O sige. Ingna. Ingna inyong mga tapad. Mamayo ni mga bata kay murag dali ra makamemorize ang mga idarana dili. Okay, atong usbon, ang pinakapobre dili ang way kwarta, kundili ang way Ginoo. Maayo mga bata, oy. Pakpakan na to mga bata. The poorest person is not the one without money, but the one without God. Amen? Nindot ni nga pahinumdom, mga igsuon, kay dagang higayon, ang pakadak-an nato, kwarta man. Kalibutanon man nga bahandi. Dili man nato pakadak-an ang Ginoo. Kunyara ba, kung masakit na, o kaha dunay dakong problema, ana pa dayon makarealize nga ang kwarta dili di ay mo'y maghatag natog kinabuhi. Ang kwarta dili di ay mo'y makaluwas nato. O nga ana pata matarantar pagpanangpit og Ginoo. Tinuod dili. Tinuod kayo sakpan gyud. Mao nga mga parents, mga guardians, mga lulog, mga lula, paminawan ninyo ni ang gisulti sa usa ka spiritual writer. Ningon siya, the greatest legacy parents can pass on to their children is not money or property, but rather a legacy of faith in God. Nga sabi ni Saya pa, ang dako o pinaka-importante nga kabilin nga mahatag sa mga ginikanan ngadto sa mga anak, dili kwarta, dili yuta, dili kabtangan, kundili ang kabilin sa pagtuo sa Ginoo. Mga igsoon, tinuod kaayo. Ang kwarta o kabtangan makalipay man. Pero dili siya garantiya sa tinuod nga kalipay. Gani sa daghang mga panimalay, usahay ang kwarta, ang kabtangan, maupay awayan. Tinuod dili. Tinuod kayo eh. Pila ka mga managsuon, pila ka mga manag-igagaw, mag-away, ang uban gani magkinihaay, kay nag-ilog dong sa yuta nga kabilin. Wa gyud mag-ilog sa kabilin sa pagtuo sa Ginoo. Pero abi niyo mga igsoon, mga ginikanan ha, mga anak, paminawan niyo si Bishop ha, kay mubo ra biya niyang wali. Pero gusto nako madunggan ninyo ang tingog ni Bishop diha sa inyong kasing-kasing. Dili lang diri. Ari ninyo paminawon ang mensahe ni Bishop sa inyong kasing-kasing, kay mao ni pahinumdom sa Ginoo nato. Ang pagtuo sa Ginoo mao ra gyud makaluwas nato. Kanang atong kaluwasan, kanang langit ba? Di na mapalit og kwarta. Di na nimo kabayran og bahandi nga kalibutanon. Bisan pag unsa ka kadato, kung wa kay luna sa gingarian sa Dios, di nimo mabayran.
Di kami ingon, San Pedro, pasudla ko, mayor ko. We don't, no. Pasudla ko, kay tag-iyahan kog dako kayo nga yuta. Oy, di na nihimo mahimo eh. Kay ngano, ang kaluwasan sa atong kalag, di man madaog sa kwarta. Pagtuo o paghigugma sa Dios. Amen? Apakpakan nato ang tanan. Mga anak, paminaw sa mo mga anak ha, kanang dalha-dalha gini ninyo sa inyong pagdako. Para di mo malimot ba? Kay usahay, hindi kadako ninyo no. Makakwarta na mong sugod, na malimot na mong simba. Unyag, makatrabaho na mo, na mo'y kwartang daghan, di na mo magampo. Di maayo. Kinahanglan, mudaghan man natong kwarta o dili, kanunay kauban nato ang Ginoo. If God is all you have all you need. Amen? Kung naakon nimo ang Ginoo, naana nimo ang tanan. Mga ginikanan, please ha, si Bishop makasulti sa inyong mga anak, panagsara, kamo kanunay kauban nila. So kamo ang numero 1 katikista para sa inyong mga anak. Kamo ang numero 1 magtutudlo. Padak sila nga naay Ginoo sa unsang paagi sa inyong pagmodelo. Dabi taw amahan, yang kasabaan yang batang lalaki ba? Yang kasabaan, ikaw ba? Wag yung kay nada. Lupig lang ka ni Tikboy. Na imong barkada o nga bata, Tikboy, buutan kayo, lupig ka niya. Nya agyang anak nga laki kay mitubag man niya. Kay balo mo ko sa itubag, mingon siya, ayaw anak tay, unfair man ang imo. Si unfair. Oh, tay, nganong ikumparar man ko nimo ni Tikboy? Nga may manas Tikboy kay buutan man iyang tatay. Wa mo ka gets no? Naka-gets no? Ha? Ano mo makatawa? Oh. Ang bata, mireklamo siya, ayaw ko ikumpara niya ti Tikboy. May mas Tikboy kay buutan man iyang tatay. Ang pasabot niya nga, ikaw tay, dapat magbinuutan sad ka para nga ako musunod nimo. Ha? Dabi taw inahan na pud niha. Labang siya sa suba. Kay ag suba pagpatuhod man pero kusog ang sulog. Nya ang inahan mingon siya sa bata, yang anak, dong, hawid nako, kay anong di ka maanod. Yang bata, mingingon sa iyang nanay, Nay, ikaw li hawid nako, nay. Ay ko pahawiran ni mo, nay, ikaw hawid nako. Yang anong ako man, yang mingon ng bata, Nay, kung ako rin mo hawid ni mo, way siguro mo hilos ko, mapadpad ko sa tubig. Pero nay, kung ikaw mo hawid nako, sigurado gyud ko nga di ko nimo buhian. Mga inahan, kamo ba kinudali gina inyong gugma sa inyong anak, hawirin nig ayo. Dalhag yun ngadto sa Ginoo. Aron sila dili mapadpad ngadto sa dautan. O ni saad ko ninyo ha, bubura akong wali, naminaw mo kay kung wa mo maminaw mo taas ni. Na maminaw gyud mo. Hapit na kumahuman. But let me end with a true story. Okay? True story niya. Dito ko sa Canada. Kunya, dito na pamilya nga Bulanon, naslay anak nga batang lalaki, agngalan Quintino. Quintino. Cute nga ngalan, no? Nabay nga Quintino din hi? Wa, no? To si Quintino niya. One time, dito sa balay, naistorya na ako si Quintino ba? Kunya, kalit ba lang siya miingon, Bishop, do you know the Senior Santo Niño? Iko, of course, the Holy Child. I know him. Niya ingon siya, you know Bishop, the Santo Niño, he saved my life. Ni kahit siya kaseryoso ba? Siya nga, Bishop, the Santo Niño saved my life. Iko, okay, sit down, tell me your story. Yeah,
iya kong istoryahan. Ingon ani din hitabo. Ang iyang mama, sa pagpanganak niya, premature. Meaning, wa kaabot sa siyam kabuwan. Unom kabuwan kapin, ang bata migawas man. Di, wa pa mapurma kay ang bata pwedeng kamaya. Ingon siya, Bishop, when I was born, I was like this. Mura na siya tiki ba? Gamay kayo. So, ang gibuhat sa doktor, gibutan siya sa incubator. Nya, ang bata, abi ninyo, samtang nag-share na ko, sige naghilak. Nagtuon na yung luha. Ingon siya, Bishop, my father, my dad, he was there all the time, watching me in the hospital. Ibantayan ko siya ang amahan dito. Why katog yung mamahan? Si atong niya. Kunyabi ninyo, unsay gibuhat siya ang amahan niya, samtang siya nag-anam-anam ko dako. No, dito sa incubator. Abi ninyo unsay gibuhat siya ang amahan, naman siya gamay kay nga isa tuwa sa Santo Niño ba. Kita mo kanang statue Santo Niño kanang gamay kaayo. Oh, yang gibuhat iyang gipahawiran sa bata. Si Quintino, iyang gipahawiran. Ang doktor nga puti, pagkakita natinga, nangutanan, doktor, what is that? Kay bawal ba na dito maghawid-hawid na bata nga ito nga gamay kayo sa ospital. What is that? Mato ang amahan, di kuyawan siya pero ni-explain siya. Niingon ang amahan nga, Dok, ako lang bisayon ha, nakabantay magug ko nga, basta naa ang Santo Niño sa pad sa akong anak, mo paspas mo normalize ang iya habang oxygen flow ba, ang paginawa, mo saka. Niya ingon ang doktor niya, okay, if that little boy, katabang statue, if that little boy helps, then let the child keep it. Gahilak na guys Quintino. Pero nana niya, gi-value niya, gi-treasure niya sa iyang kinabuhi, nga dako na siya karon, na adyo Ginoo nga nakapabuhi niya. Mga anak, please don't forget this, na ay Ginoo nga tag-iya sa atong kinabuhi, ug na maoy naghupot sa atong kinabuhi. Kung buhian ta sa Ginoo, anytime mawa ta ning kalibutan. Ginoo ra gyud sa ligan. So I hope budako mo, you keep God in your life. Amen? O sige karon, ato nang himuon ang pagpangumpirma. Ako sang i-explain daan ha, para di ta magubot. Kay daghan ra ba kay mga bata? Si Bishop gyud ang mukumpirma. Kay ang obispo may mukumpirma gyud. Siya ang mag-lead sa pagampo. Later, ang mga bata, badlisan man mo sa kurusan man mo diri sa balaang ulyo sa inyong agtang. Og si Bishop rang usa, kagabihan ta. Mao nang si Father Ervin o si Father Ruel mutabang nako. Okay? So, tulo ka linya ang atong himuon unya. Mga katikista, dili na to sila kasahog patindog. Row by row lang. Ya, na dito si Father Ruel, diya diri si Father Ervin, nakos taliwala. Okay? Sabtan ninyo? Puli-puli ang pagbarog ha para di gubot. Magkanta ang choir o Holy Spirit song. Unya, ang mga bata, namoy kandila? Okay. Sa inyong paglinyaw niya, magdamos inyong kandila, pero ayaw sa dagkuti. Nigduol ninyo ni Bishop, kurusan mo sa agtang sa balaang ulyo, mayon si Bishop, dawata ang timaan sa gasa sa Espiritu Santo. Mutubag ang bata? Amen. Okay? Mga anak, naminaw? Naminaw, pero unya, mulurat lang yung mata ay, di na mo amen. Kung sa inyong tubag? Amen. Okay. Nya paghuman na, mayingon din ang pari o si Bishop, ang kalinaw manaa kanimo. Kung sa inyong tubag? Manaa usab kanimo. Pagkahuman na, muduol mo na sa kristan sa kilid, nagdalag kandila. Inyong dagkutan ang inyong kandila. Inikuman, balik mo sa inyong lingkuranan, mulingkod, hangtod nga mahuman ang individual nga pagpangumpirma. Okay? Are you ready? Manindog sa tao na tanan, baguhon nato ang panumpa sa bunyag. Tubago